asawa guys, bilin-bilin ang iyang tablet guys. O bilin-bilin niya guys. Nakalimtan na lang yun ako guys. Diriran niya gibutang sa bangko. May gani kayo nasilip na ako guys. May gani kayo nasilip na ako to. Kaya gusto nang magkikaon guys. So, nagsuroy-suroy siya guys. Ganun siya suroy-suroy guys. Dagan pa man yung bakante diri o nga mga room. Oh, hapit na ko nabiyaan yo. Imong tablet. Ingon giti ka gibantay. Nakalimtan na ra bagid unta nako. Nakalimtan na unta nako. Mahal ra ba kaayo ni pilay balik di pa pangamayan eh? Mga 50,000 pa yung 100,000. 50,000 unya og nawala daw ko nun eh. Unsa day ngalan ani? Anong mahal man ni kaayo? iPad ko. Ah, iPad. Tara guys. Guys, away. Wala siya ipakita guys. Tara guys, ipakita daw. Sige dali ipakita. Kani away. Ah, sige. Oy, sana magic. Magic, oo. Oy, magic. Gamiton mo din sa mga tao para sa Ah, pang self-defense daw niya guys. Pang self-defense daw niya guys. Tablet yung ibibiyaan guys. Ah. Nagpa-order siya gingon ako sa iyang kuan guys. Iyag yung idadala. Mahang tao diri guys ay naman ko diri ang mga namaligya og mga cellphone. Dagan pa mga baligya diri na diri ang mga kuan guys. Pwede ka diri mo pasikpa. Wala diri tanan. Pwede gani diri sa mga OEC guys para balik nimo sa gawas diri magpag OEC. Ana guys. Pakuyog man ko guys. Sorry sa ata guys, mag-video-video. Mag-video-video. Nindot guys, nindot na guys taas din dito sa baba mag-video. Nindot tanaon. Daming tao guys. Pero guys, mga tao dito guys. Dami dili nagbulat. Mga dagang tao guys. Yung tuyok man is Yuri guys. Toras Yuri guys. So, magic na siya. Thank you for watching guys.